Deuteronomio 15. Inigkatapos sa matag 7 ka tuig, kinahanglan nga papason ang tanang utang. Kinahanglan nga dili na gayud paninglon sa giutangan ang tanang utang sa iyang isig ka Israelita, kay mauman kini ang sugo sa Ginoo. Mahimong pugson mo pagbayad ang langyaw, apan kinahanglang papason nimo ang utang sa imong isig ka Israelita. Walay pobre kaninyo, kay panalanginan man kamo sa Ginoo didto sa yuta nga iyang ihatag kaninyo. Kung mutuman kamo kanunay sa mga pulong sa Ginoo nga inyong Dios, o sa mga kasuguan nga akong gihatag karon kaninyo. Panalanginan kamo sa Ginoo nga inyong Dios, sumala sa gisaad niya kaninyo. Daghang mga nasod ang manghulam kaninyo, apan kamo dili manghulam. Manduan ninyo ang daghang mga nasod, apan sila dili magmando kaninyo. Kung sa bisan diing lungsod sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, adunay kabus nga Israelita, ayaw pagdumili sa pagtabang kaniya, kaluy siya o pahulamas siya igo sa iyang kinahanglan. Ayaw kamo pagdumili sa pagpahulam kaniya tungod lamang kay nagkaduol na ang tuig nga tingpapas sa utang. Kung buhaton ninyo kini, mutuaw siya ngadto sa Ginoo, batok kanimo, ug ang imong gibuhat isipon nga sala nimo. Hatagi siya sa walay daghang kuti-kuti, ug sa walay pagbagulbol aron panalanginan sa Ginoo ang tanan ninyong paningkamot. Sa inyong nasod, kanunay kamong may mga tawo nga kabus. Tungod niini, nagsugo ako kaninyo sa pagtabang sa inyong isig ka Israelita nga kabus o nagkalisod-lisod. Kung ang imong isig ka Israelita, lalaki man o babaye, gibaligya ingon nga ulipon nganha kanimo, kinahanglan nga mag-alagad siya kanimo 6 ka tuig, apan sa ikapitong tuig, buhii siya. Ayaw siya palakta nga walay kabuhian. Pabaluni siya karnero, trigo o bino. Ingon nga gipanalanginan ka sa Ginoo, hatagi usab siya. Hinumdumi nga ulipon kamo didto sa Ehipto, o giluwas kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Busa gisugo ko kamo aron pagbuhat niini. Kung dili siya gustong mupauli sa ila, kay ginahigugma man siya kanimo o sa imong banay, o kontento na siya sa iyang kahimtang, dad-a siya sa putahan sa imong balay o didto, tusuki ang iyang dalunggan ug mahimos siya nga imong ulipon sa tibuok niyang kinabuhi. Ingon man usab niini ang buhata ngadto sa imong ulipon nga babaye. Dili kamo angay magpanuko sa paghatag kaniya kagawasan, kay siya nakaalagad man kaninyo sulod sa 6 ka tuig, ug nakagasto lamang kamo og katunga sa angay nga isuhol sa usa ka sulugoon. Kung buhaton ninyo kini, panalanginan sa Ginoo ang inyong Dios ang tanan ninyong buhaton. Igihan ninyo sa Ginoo nga inyong Dios ang laking panganay sa inyong mga baka o karniro. Ayaw ninyo kini tupihi o gamita sa pagtrabaho. Kamo ang sakop sa inyong panimalay, mukaon niini matag tuig atubangan sa Ginoo nga inyong Dios sa dapit nga pilion niya. Apan ayaw ninyo kini ihalad sa Ginoo nga inyong Dios kung kini may tatsa, buta, o piang, o bisan unsang matang sa tatsa. Mahimo ninyo kining kaunon didto sa inyong lungsod. Ang hinlo o ang hugaw pareha nga makakaon. Niini sama nga kinikarne sa usa o lagsaw. Apan ayaw gayud ninyo kana ang dugo niini,
Ibubuin noon kini nga daw tubig ngadto sa yuta.